Nasikop na sa kapulisan ang prime suspect sa linuog nga pagpatay sa lalaking farm caretaker nga gisud sa sako o gilubong sa Bukirang Barangay sa Pungul, Sibugay ning Dakbayan sa Sugbo. Niyang report ni Alan Domingo. Nasikop sa mga pulis ang 43 anyos nga si Jonathan Liu Ligaw, ang prime suspect sa brutal nga pagpatay sa 46 anyos nga si Giovanni Acervong Hanoy. Human kini mutago sa Taboan Public Market, Barangay San Nicolas Proper, Cebu City. Kauban ang suspect ug ang biktima sa trabaho sa usa ka game farm nga nahimutang sa Barangay Pungol, Sibugay diin nahitabo ang krimen. Unang nasikop ang tulo ka makauban sa prime suspect nga mitabang sa pagtago sa patayng lawas sa biktima. Uban ang suspect gipahigayon ang reenactment sa crime scene sa Malubog Police Station 12, uban usab ang DCDO sa Cebu City Police Office. Dinay sa pinuyanan sa suspect na hitabo ang krimen, diin nag-inom pa ang mga suspect og ang biktima. Gikan sa balay, diin sila nag-inom o gidunggab sa suspect ang biktima. Gisod sa sako hangtod sa lugar diin nila kini gilubong. Na-recover na to sir, katong gisudlan niya sa sako. Unya og katong trapal nga iyang gitabon sa patayng lawas sir. Og ang pala. Yes, sir. Ganahan sad na mo i-highlight no nga unsa di ay ka significant nga nibutang gyud ta og police station nga ri sa Malubog. Nadakpan gyud dayon ang mga suspetsado. In less than 24 hours appeal ang principal suspect, nadakpan gyud nila. Giangkon sa suspect ang krimen ni adtong Agosto 24 sa gabi, din gidunggab niya sa liog ang biktima tungod sa sakit kuno nga sinultihan ini tungod sa kahubog. Nagpatabang siya sa iyang mga kauban nga hipuson ang lawas sa biktima. Tungod sa kahadlok, mibiya ang suspect sa lugar ug mitago hangtod nga nasikop usab sa kapulisan atol sa hot pursuit operation. Nangayo siya og pasaylo siya nahimo. Basig manghagit. Kuan lang ka, naupos imong pailog. Nakuan ko ba marag nalimot na ko niya. Wa kay pagmahay, pagbasol. Mahay gid. Nangayo lang kun tawo pasaylo na kay wa gyud ako tuyo ato. Agosto 27, nakubkuban ang lawas sa biktima sa lugar diin siya gilubong. Dili madawat sa pamilya sa biktima ang gidangatan ni ini. Dili usab nila mapasaylo ang mga suspitsado. Nangita sila og hustisya. Ay lang ginaw kaso. Hustisya ginapo sir. Kaya pag nang tinuod lang gipakasulti sir, mahimo pa lang kumkumong balaod sir, may gipakayoon sir eh. Ibugti na ko siya. Sa iyang gibuhat sa akong igsuon. Kasong murder ang isang sa kapulisan batok sa mga suspect. Samtang gidayeg sa Cebu City Police Office ang kapaspas sa pagsulbad sa Malubog Police sa krimen. Yatagan nila og importansya ang pagbukas o police station sa mga bukirang barangay sa Dakbayan sama sa Malubog. Angay na to hatag og what we call this one commendation sa ato mga kapulisan diri og para sa mga malulupyo pod nga dili magduha-duha og dangop sa otoridad. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.